Tungod kay mas ginapaminawa nato ang opinyon sa katawhan, inay na maminaw ta sa tingog sa Ginoo. Nalimta nato kinsa ta sa atubangan ug mata ni Kristo, kay busy kita proving ourselves to the world kung kinsa ta. You know what, mga kapaglaom, whether we like it or not, this generation is so obsessed of being verified. We all know na kaning pulong na verified, common kaning blue na check. Makita nato na sa Facebook, Instagram, or TikTok. Pero ang akong hisgutan, dili lamang ang ning ordinaryong pulang na verified na makita nato sa Facebook, Instagram, o TikTok. I will talk about that feeling deep down that says, I'm only worth something if people see me, like me, and want me. Daghan kayo karog mga batanon, mga katawhan, na usahay ang atong value sa atong kaugalingon nakabase sa kung daghan tag likes, daghan mo pansin nato, daghan ganahan nato. And atong hunahuna, we are verified. Kay tungod kay ang pagka-verified sa social media, gihunahuna nato, verified na pod atubangan sa Ginoo. That's why we post this soft launch relationships. Excited kita mo post in a relationship na kauyab na jud ko. Kay usahay daghan ka nato, siguro ang uban, naigibati, nga kung single or wa ko napansin, murag failure ko sa kinabuhi. Munang maningkamot in town, makapost og in a relationship. We show off our food review, food trips sa social media, birthday cakes, travels. Pero ang tinuod, sa gitag pahambog, we are broken inside. Gikapoy ta, wa ta malipay. Para lang yun ma-verify ta na okay ta, kuyaw ta, taas tag nakabot. That's why some are dating for aesthetics, not love. Some are spending for image, not joy. Some are posting for attention, not purpose. Our generation is the most connected generation, my dear brothers and sisters, but also the most anxious, insecure, and approval hungry. Ang pangutana, nganong inani man atong generation karon pastor? Nganong inani man gakahitabo? Tungod kay, mao niyang tubag mga kapaglaom. Tungod kay mas ginapaminawa nato ang opinyon sa katawhan, inay na maminaw ta sa tingog sa Ginoo. Nalimta nato kinsa ta sa atubangan ug mata ni Kristo, kay busy kita proving ourselves to the world kung kinsa ta. That's why, this week, magtuon ta. Og atong masabtan, paningkamutan nato na masabtan, that we don't need more likes in Facebook to be loved. Kinahanglan nato masabtan, na dili nato kinahanglan magukod-gukod ang gugma, na dugay ng gihatag sa Ginoo kanato. And I would like to tell you, karon pa lang, sa di pa ta magpadayon sa tong series, young people, brothers and sisters, you are already verified by God. Verified by grace, verified by His blood. That's why, this week, we will learn a lot of practical lessons in our nightly series. Unsa man natong hisgutan sa sunod na mga gabi, Pastor? Sa Lunes, maghisguta og kining title na Beyond Hype, Finding Stability in an Over-Emotional Generation. Pagka Martes, maghisgot na punta nining tupiko na giluhan Behind Filter, Finding True Mentality and Real Connection. Pagka Miyerkules, we will talk about instant gratification versus lasting stability, choosing your financial path. O pagka-Wibis, ang atong topiko, consumed by cravings, choosing health over instant pleasures. O pagka-Birnis, ang atong topiko, ayo pakyasa, nindot po kayo ni.
Mission-driven careers using your passion for God's work. O pagkasabado, ang atong topiko giluhan, Jesus for the next generation, a church that understands. So niining tibok simana, giawhag na ko ang tanan, labi na ang mga batanon, kay kini na mensahe para ni nato kanatong tanan mga batanon, niining katapusang henerasyon. O kung gusto mo gamito ni siya, mahimo ninyong week of prayer for youth, gamito ninyo yung material or video for revival sa iyong church, pwede yun kaayo makaigsunan og mga kapaglaom. Before I proceed, let me give you an amazing facts. Among Turkic people, there is a sport called girl chasing, in which a man and woman race against each other on horseback. If the man wins, he gets a kiss from the woman. If the woman wins, she gets to beat the man with a whip. Kuya po silang tradisyon, no? Lumbanay. Pag mapildi ni mong bayi, makahalok ka. Pero ikaw po mapildi kas bayi, makatilaw yung kaglatigo. Kuya po, mo na mga kaigsunan kapag laom, di na to nila ngayon. Our topic for tonight is about stop chasing, start trusting. Finding the one God chose. Apan sa dili pa, mag-ampo ta. Ginoong Dios, ninitak na dako kayo mong pasalamat. Diin kami makahimo na usab sa pagtuon sa mga pulong nining tibok simana. Ang among paghangyo Ginoo palihog, balang espiritu hinaot ikaw magagiya kanamo. Masabtan namo mga pulong na mo gikinahanglan aron kami madasig. Aron kami makapadayon sa pagatubang sa mga hagit kinabuhi na madasigon. Hinaot Lord na sa tibok namong simana na series karon, kaming tanan mapanalanginan ug kaming tanan maka-eksperyensya ug masabtan namo kung unsa gyud ang tinuod na ginatawag na verified by God, verified by your grace, and verified by your blood. Forgive us from all our sins in Jesus' name. Amen. In Adventist Home, page 70, nag-ingon diha mga kapaglaom, a youth not prepared for the marriage relation should not enter upon it. Let the youth seek the Lord with all the heart, that they may learn to make the right decisions. Nowadays, we live in a time where people are more committed to their phone's chargers than to a relationship. Masuod ta sa itong mga charger kay mawala lang, pagitaon din nato, di ta mulakaw ug di nato mada. Mas committed pa ta kumpara sa relationship. Many are so desperate to find the one. Daghan kay ron si kabalaka, makita ba ka na ako akong the one? Kanusa pa ka, ning lapas naman akong edad sa kalendaryo. But unfortunately, tungod kay gusto na ginato makita ang the one, we run ahead of God's plan. But let me introduce to you a couple who did it God's way. Nagkauyab sila, walay dating app, walay Facebook, walay messenger, walay text, late night. Wala. Compare sa itong mga modern couples karon. But, ang nakalahi niini na couple is naka-eksperyensya sila og kalinaw, og kalipay sa ilang kaminyoon. That story is found in Genesis chapter 24. This couple is Isaac and Rebecca. You know what? Si Isaac, anak na siya ni Abraham. O niya, miabot naman sa punto na murag angayan na. Ang iyang pangidaron, pangitaan o asawa. You know what? Isaac wasn't looking out for love. Wala gid siya kayo, dili kay siya agresibo, mangita na jud ko uyab. Gusto na jud ko na nay mahatagag bulak. Gusto na jud ko maminyo. Kabalumon sa gibuhat ni Isaac, he waited while God brought someone at the right time. And that is Rebecca. Yes. Kabalo mo, si Rebecca, wala pod ni siya nagsigi gukod og uyab. Wala gini siya naguna-una, nagsigpa-cute-cute, nagsigpadungog-dungog sa Facebook. Boys, galaw-galaw naman dyan. Pansinapod ko ninyo, wala gini si Rebecca, gahulat rapod. Ang iyang gibuhat, busy ragyog serbisyo sa iyang pamilya, busy sa panginabuhi. Yes.
Ana nakanindot, tungod kay silang duha nakahulat sa planos Ginoo, naminyo sila og ang Ginoo na himong sentro. Point number 1 ako i-share nining takna. Always remember, young people, my dear kapaglaom, when we enter into a relationship, kung gusto na ta manguyab or magminyo, always remember this. Don't outrun God's plan. Ayaw gyud pangunahi ang Ginoo sa iyahang plano. Nagingon ang Genesis chapter 24 verse 7, "The Lord will send His angel before you so that you can get a wife for my son from there." Nagingon si Abraham, kay si Abraham ang gisugo niya sa sulugoon. Palihog tabangi ko. Pangitaan nato og pangasaw-uno ng akong anak na si Isaac. Pero ayaw pangita dito sa mga dito tumutuo. Ayaw pud pangita dito sa lugar na akong gigikanan. Ayaw pud pagdali-dali. Kay kabalo ko ang Ginoo magiya nimo. Ayaw pagdali-dali. Paghulat sa planos Ginoo. Mao to gipadala ni Abraham ang iyang sulugoon para makapangitag pangasaw-unon. Kabalo mo unsay nahitabo? Yes. Nakahulat yug maayo yang sulugoon. Wa gid siya nag-una-una. Dili susama sa uban karon ng mga batanon. Di pa gani sure kung sila gyud magkadayon. Di pa gani sure kung unsa gyud ang kinaiya gauna-una na kini na gyud Lord. Wa pa gani sure kung mo na gyud ang gianam sa Ginoo, Lord. Kini lang gyud Lord. Ayo lang gyud sa Lord. Kini ra gyud akong gusto, Lord. You know what? According to study, couples who wait until they are emotionally, spiritually, and mentally mature before pursuing marriage are more likely to stay together. National Marriage Project. So, kung makahulat data, time will deepen our perspective. Time will mature us. Mo nang hulat lang, ayaw pag-una-una mga kapaglaom. Because in Ecclesiastes chapter 3 verse 1, it says here, "There is a time for everything and a season for every activity under heaven." Daghan ka nato karon ang uban gakahadlok. Makita pa ba ka na ako akong the one? But the truth is, you can't miss the one God has chosen. Ayaw ka balaka. Mabalaka lang ka unless you stop trusting Him and you run ahead of God's plan. In Messages to Young People, page 13, we are not to make the object of our life to please ourselves, but to honor God and bless humanity. Dili gyud ang atong kinabuhi. Focus na nato sa pagpalipay sa atong panginahanglan, sa atong gusto, kung sa atong hilig. Unahon gyud natong paghimaya o pagdayeg sa Ginoo. That's why, my dear young people, always remember this. God's timing isn't late. It's just building something worth the wait. Ulat, mga batanon. Because love that pleases self will eventually fall. Di na mo lungtad. But love that honors God will stand bisan pag-unsay mga pagsulay. Maubitaw na very common ni siya na pulong karon, magiya na to sa social media, kanigi pulong na totga. Gani na totga na kanta. Ang meaning ani, the one that got away. Maybe some of you nakasulay aning totga. Pagtuon nimo siya na gyud. Sige na mog text, tawag, kada gabi. Nasuod na ninyo ang matag usa ka mga ginikanan. Nakaplano na mo nga uban gani, naka-prenup na gyud. Murag siya na gyud. Pero ang problema nganong wa man nadayon? Kaniadto sige siya ingon, I love you. Love yun kay taka sweetheart. Pero karon ang nahitabo, imbis na love yan raman hinoon. Ang pangutana, nganong makaagi man ta ni ining mga tawhana or mga bayana? Nganong makaagi ta ni ng mga tao? Gitawag og totga, the one that got away. Niabot, apan, wa magdugay, nilakaw. Sunod na pangutana og punto, why we meet the one that got away. In Genesis chapter 24 verse 12 to 15, nagampo ang sulugoon ni Abraham. Sa wa pa siya midesider kinsa gyud ang iyang storyahon kung willing ba makigminyo sa anak siyang agalon. Unsa iyang gibuhat? Then he prayed. Before he had finished praying, Rebecca came out with her jar on her shoulder. Tanawa? Unsa di pag-ampo
sa mong sulugon. Ang pagampo man gud sa sulugon, Lord, kung nalay babae karon na mutabang nako na makainom ko, dili lang ako, apil akong kamilyo na napo kabuok, murag mao na gyud na, Lord. Ang pagampo sa sulugoon ni Abraham sa pagpangitag ni Nionon, wala man nagingon, Lord, kung kinsay pinakataas og ilong ron, murag mao na gini, fights kini sa anak sa kong amo. Kung kinsay pinakagamay, hawak ron, murag mao na gini, Lord. Wagid siya nagbuot-buot. Wagid siya nagunahuna sa iyang kaugalingong standard. But, unsa iyang gipangita? Character. Labaw sa physical na hulagway. Mao nang, ang nahitabo, mao ni, naabtan niya si Rebecca na nagkabu og tubig. Gipainom siya. Apil ang kamilyo na napo kabuk. Di ba yan nalalim na trabaho? Dako na trabahoon. Mo na nakaingon na sulugon. Kini murag mao na ni kay kugihan. Kanig mao na ni kay matinabangon. Bagay gyud siguro ni mao na gyud guro ni ang giandam sa Ginoo. Lord, guide me. Kuya kay pagampo ang sulugon. My dear young people, always remember, nakaplagan sa sulugon ni Abraham si Rebecca, wala sa sofa nagsigig silpon. Wala dito sa diskuhan nagsigig sayo-sayaw. Nakaplagan si Rebecca sa sulugon, naa dito nagserbisyo sa iyang isig kataog sa iyang pamilya. Muna kung gusto ta makaplagan sa matuod na gugma, unaha ang pagserbisyo sa Ginoo o sa imong isig katao. Aron makita ang tinuod po nibong kinaiya. Pero pastor, unsa man yung rason? Daghan naman yun. Siguro ang uban nato diri na nagyud tay experience na 2, 3, 4, 5 milabay sa tong kinabuhi na mura nagyud true love pero wala di ay. Pastor, na ba kay rason ng Ginoo nganong nasugatan na mo to? Unang rason ngano nakagi kag totga, the one that got away, miabot apan milakaura. Unang rason ato mo ni tingali wa ka kahulat higala. Pero napay laing rason nganong mamet dato ning mga totga, the one that got away. Number 1, to teach you what to look for and what to avoid. Ang reason day or purpose nganong mamit po nato ni mga tao na muhapit rag kadali sa tong kinabuhi, aron matudluan ta unsa gid atong gipangita. Dili gid bagay sa ako ang saputon, dili gid bagay sa akong tapulan, ganahan jud kog kugihan. Dili day nako bagay katong milabay nako, di ko ganahan kay hait kig baba. Mas ganahan kog katong sweet nya kalma lang. Mas ganahan kog low key di ay ang bagay sa akong personality. You see, nay purpose ang mga tao na milabay sa imong kinabuhi kay makahuna-huna kag tarong unsay bagay og compatible sa imong personality. Ikaduha, to expose the parts of you that needed healing. Ang mga tao na moabot sa tong kinabuhi, aduna po'y purpose na sila sa tong kinabuhi. Na mahibal-an to, ma-evaluate na to, no? Di pa yun ko ready mag-uyab-uyab o magminyo. Kaya di lang siya mo text, magsilos na dahin ko. Sa puto na kay ko. Init kay kong ulo. Grabe kay ko ka-overthinker. Kinahanglan pag ako ni i-develop kung gusto kong healthy akong kaminyon puhon. And ikatulon, say reason nga nung mamit na to ng mga tao na miabot apan milakaw rasab. To remind you that emotions are not confirmation. Magpahinomdom na to na bisag in love na kay ta, I love you todo-todo, walang break, walang preno. Gibati na to na murag mao na gid ni. Mo nagipitik sa tong kasing-kasing, dili days ta ng panahon ang atong emosyon basihan sa confirmation sa Ginoo. Every connection has a purpose. Some prepare you, some protect you. That's why maybe your totga wasn't a mistake. It was a message. You didn't lose the one. God is saving you for the best one. That's why in Proverbs 4:23, it says here, guard your heart above all else, for it determines the course of your life. My dear young people, wait patiently for God's will and God's plan. Don't panic, because God's timing is never weak. Don't panic, because God prepares something unique. Ikatulong punto, second to the last, ug mahuman ako. Common mistakes youth make in love. Also may mga kasagarang sipyat sa mga bata noon karon when we talk about entering into a relationship. In Jeremiah chapter 17 verse 9, it says here, the heart is deceitful above all things. Di gyud kasaligan ng kasing-kasing, kay dili gyud lig-o na pundasyon
ang kasing-kasing when we talk about relationship. Pastor, unsa may mga common mistakes sa mga batanon dayron kung maghisgot ag uyab-uyab o relasyon? Number 1, confusing vibes with values. Kasi pasabot ani Pastor, okay lang kahit hindi mabait, basta ang mapangasawa ko ay hindi pangit. Mo ni usahay ang atong motos kinabuhi. I don't care kung karakter namin ay faulty. Importante ay may chemistry kami. Usahay, ang basihan nato sa malipayon na relasyon, ang chemistry. Wata kabalo, mas importante ang values, prinsipyo, kinaiya, mga batanon. Chemistry can't replace character, but character keeps what chemistry starts. Ikaduha, making relationships idols. In Exodus 20 verse 3, you shall have no other gods before me. Na mga batanon karon, sigampo sa Ginoo, Lord, hatagi ko uyab. Apan sa diyang nauyab na, ang uyab na may nuoy na himong Ginuos kinabuhi, kay na may mga pulong na sama ni ini, I can't live without you. Ikaw ragay makakumplito na ko. Wala ko kabalo. Kumaunsa kong kinabuhi kung wala ka. Ikaw akong kalipay. Grabe. Lupig pa'y Ginoo. Mga batanon, ayaw pangita og tao or batanon na mas nahigugma nimo labaw sa Ginoo. Pangita ang tao na mas nahigugma sa Ginoo labaw kanimo. Ikatulo, unsay mga common na mga mistakes sa mga young people when it comes to relationship? Trying to change people instead of choosing wisely. Risky kay tag mga desisyon. Sige lang, bahala, nagpalahubog, oy. Bahala, nagtapulan. Ako'y makapausab niya. Ako ang iyang manulunda. Ako'y paglaom anang tawhana. You know what? God hasn't called you to be their Savior, my dear young people. Jesus already took that role. Ayaw pag-akas manluluwas kasi Kristo ray manluluwas. You cannot save someone. You cannot change someone. It is only Jesus who can change our hearts. Pero pwede ta makagiya. Pero di na lalim na trabaho, mga higala. Mao nang kung kita na patay mga kaluyahon, makita nato na ng mga red flag, na mga weakness ang atong ginalantaw na crush nato og ideal na ma-partner, ang atong ginaampo na mga dalagag ulitaw. Always remember this. Ayaw sa panguyab og wala pa na-resolve ang issue sa imong kinabuhi. Kay imbis mahimo kang panalangin sa imong partner, mahimo na hinuon kang barrier. Dapat ang matag-usa ninyo mamahimong inspiration. Lisod kaayo og parihas mo dasi gonon. Sometimes we want to change our partners so that we don't have to change ourselves. Mao pag gini nakapait. Pag-abot na sa relasyon, parihata na yung mga depekto, wa pa nato na improve ang atong mga kinaiya, wa pa nato natugyan di kang Kristo. Maglago ta og di mabago atong kapikas kay kita mismo di pud ganahan mag-usab sa kaugalingon. That's why according to study, 60% of young adults say they regret rushing into romantic relationships, often because they lack clarity, spiritual direction, or boundaries. Nagingon ng Genesis 24:57 to 58. Then they said, let's call the young woman and ask her. So they called Rebecca and asked her, will you go with this man? I will go, she said. Humans pag-ampo sa sulugo ni Abraham, gihangyo day nila na ipatawag si Rebecca na mong dalaga. O kabalo mo unsay tubag ni Rebecca sa diyang gihangyo siya, willing ba ka na maminyuan ang anak sa akong agalon? Unsay tubag ni Rebecca? I will go. Wow! Ang desisyon ni Rebecca na makigminyo, it's not because of pressure. It's not because of money. It's not because of chemistry or kilig. But because Rebecca understood nga ang sulugoon ni Abraham nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Walay pagduha-duha si Rebecca. May desisyon siya. Kay nasabta na niyang prinsipyo sa Ginoo. Mo na mga batanon, ayaw glihok og desisyon out of emotion.
kinahanglan ang atong desisyon angkor sa Ginoo, mga batanon. According to Messages to Young People, page 456, the path to happiness is found in the obedience to the will of God. Selfish passion should not rule. Mga batanon, ang sekreto ra gid kalipay, kung gusto mo mambalipayon sa inyong relasyon, mulungtad inyong relasyon o inyong kaminyoon, the secret is what? Obedience to the will of God. Kinahanglan mas mulabaw ang atong pagkamatinubanon sa kabubuton sa Ginoo. Inay natong ipasulabi ang atong mga tawhanon og selfish na pagbati. Ikaupat, og matapos na ang atong mensahe. Preparing for the one that God approves. In Genesis 24 verse 62 to 67, it says here, Isaac went out to meditate in the field. He brought Rebekah into the tent of his mother Sarah, and he married Rebekah. So she became his wife, and he loved her. Atong hinumduman, na si Isaac, wala gid siya nagpakita og pagka-agresibo, na di nakahulat. Ay, kanusa pa man, excited na kay ko kabalumon sa gibuhat ni Isaac. While waiting for the one that God approves, he meditate na malandong, nagampo, nagreflect siyang kaugalingon, andam na jud ba ka ko magninyo, Lord? Andam na ba jud ka ako na kadalihok na ko na nako'y pananghiran? Andam na ba jud ka ako, Lord, na sa tanan akong desisyon, kinahanglan di ko magbuot-buot na nako'y konsultahon? Lord, guide me. That's why, in Psalm 37:4, it says here, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Samtang wala pagitubag sa Ginoo ang desire sa imong kasing-kasing na relationship, ideal relationship, samtang wala pa miabot the one that God approves, delight yourself in the Lord first. What do you mean by that? How to delight yourself in the Lord? Build your character. Heal your heart. Strengthen your walk with God. Appeal sa ministry. Pagdasig sa pagsimba. Aron ma-develop atong character. Maandam ta. Kung maabot ang ginatawag na tugtotga, the one that God approves. That's why, my dear young people, you need to be happily single first before you become happily married. Ayos sa pagminyo, kung wala pa ka na-enjoy sa iyong pagkabatanon, ang buot pasabutan na mag-enjoy sa pagkabatanon, dili kay maglingaw-lingaw sa kalibutan. Ang buot pasabutan ng na-enjoy ka sa iyong pagkabatanon, imong pagka-single, na-enjoy ka, na uyon sa kabuton sa Ginoo. Nagdasig ka sa ministry, nagkiglambigit ka sa buluhaton sa Ginoo, nalipay ang Ginoo nimo. That's why, sa diyang nag-eskwela pa Miss Mountain View College, ako nag-eskwela ko sa Mountain View College, dito nakita na ko, og na-meet ang akong totga, the one that God approves. Og mao ni akong asawa karon. Sugot mo sa dili, kung di mo mangutana, kaduha ra gyud ko kauyab mga batanon. Ang una na kong uyab, high school pa ko, wala pa ko'y buot ato, dili paligo na kong prinsipyo, mo nang pag-college na ko, ingon ko, kung manguyab ko, siguroho na yun ako. Kaya di man ko magpataka og sulod og relasyon, unya wa ko'y huna-huna sa pagminyo, dili ko'y. Madisgrasya tas unahan na in a relationship pero dili committed. Mo nang mga batanon, nag-ampo ko sa Ginoo, nag-fasting and prayer ko, na magitawag dito Jubilee Park sa Mountain View College. Ampo ko, Lord, tabangi ko, Lord, na nako'y partner pohon na mo complement sa akong mission o purpose as a pastor. Buutan, simple, Diyos nun. Og tuod man, nakita na ko akong misis karon kaniadto sa Mountain View College. Naa siya na busy sa buhat sama ni Rebekah. Matag, summertime. Dili mi mangulig balay, magsigkatulog, mag-relax. Ang akong uyab or akong misis kaniadto, uyab kaniadto, misis na karon, si Mrs. Geraldine Cacho. Panahong summer, mo adto siya canvassing work. Mapilog canvassing work, adtog Manila, Visayas, Mindanao, ako pod. Mapilog camping, magwali. Busy ming duha sa buhat sa Ginoo. Sama ni Rebekah. Kaya among prinsipyo, manggod, the more we come closer to Jesus, mabisi mi pagserbisyo sa Ginoo, the more pod mi magkanam og suod sa among relasyon kung ang sentro si Kristo. Mo nang sa dihang nagtrabaho mi before as teacher sa Mindanao Mission Academy,
Ang among pagtrabaho dito, bisag uyab pa mi, naka-form mi og missionary team, mga batanon. Gitawag na mong teen ambassadors, magsigimig ampu, basag Bible, ampuan ang mga kaubanan nilang estudyante. Hangtod na naminyo mi, o human sa among kaminyoon, nagpadayon mi sa ministry. Nagmisyonary mi sa Manila, sa Visayas. Nalingaw mi sa ministry. Nag-enjoy mi as married couple. And you know what? Hantod karon. Daily gyud mi magmahay sa mga eksperyensya. Malipayon mi sa among kaminyoon. Tungod kay sa batanon pa mi. Nagmalipayon mi na nagserbisyo sa Ginoo. Mao na mga batanon, in the Letters to Young Lovers, page 18, it says here, the youth need to understand the deep truth that the foundation of every lasting relationship is not romance, but righteousness. So, don't chase for the one that got away. Instead of chasing the one, become the one first. Instead of chasing the one that got away, trust the one who stays, and it is Jesus Christ. Before I end my message, let me share this wonderful song about true love. Nadunggan ako ni sa mga kaubanang missionaries before, and ang nag-compose ni ini si Ma'am Juana Tagle Pablo. So let me share this song to you. Ang song nagisgot ni siya na ang true love diha lamang makaplagan kang Kristo. Time, love I tried to find. Thought I see it in a movie or read it from a sweet love story. Often I heard love mentioned in a song. It was just a hymn of love so blue. Love wasn't there, not even a clue. Only Jesus showed me what's true love. He gave His love on the shameful cross. After all I did to hurt Him, His love is never fading. No one explained true love but Him. When I got to know Him, love was all I found. By His wounds I sensed love's glory. Through His eyes I saw His endless mercy. Love did forgive, though not even one deserved. He was nailed and hurt for what I did. Love was all there, Calvary proved it's true. Only Jesus showed me what's true love. He gave His life on the shameful cross. After all I did to hurt Him, His love is never fading. No one explained true love but Him. My friend, if love you wanted to define, go to Him and hear His calling. Surely there you'll find His grace outpouring. Don't turn away, for His love can't be replaced. Let Him rule your heart, His love impart. Believe me, it's true, my lover loves you too. Only
love. He gave His life on that shameful cross. After all I did to hurt Him, His love is never fading. No one explained true love but Him. Only Jesus showed me what's true love. He gave His life on that shameful cross. After all I did to hurt Him, His love is never fading. No one explained true love but Him. No one explained true love but Him. Mga kapaglaong, mga batanon, ang among relasyon sa akong asawa dili perfect. Ang among panag-uyab dili perfect. Giluwas ra pud mi sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo. Og tungod sa grasya sa Ginoo, padayon kami nagibuhat, gipanalanginan niya. Og padayon kami karon nga nag-aapil sa bulhaton. That's why ang amo ra gyud matambag kaninyo mga kapaglaom. Naay forever. Basta sa inyong relasyon, si Jesus ang center. Mayong gabi ka natong tanan, mga kapaglaom. Daghang salamat.